Maayong buntag mga higala ug salamat sa Dios para sa katapusan niya bahin para sa atong pagtuon niini nga series diya sa 1 Timoteo. Ug agi balikon basahon sa nato pagbalik kun unsa ang mga kalidad sa mga tawo sa Dios o tawo nga iya sa Dios nga atong naimbawan sa miaging episode. Ug maigsoon basin malibog kita niining mga kalidad kay kung atong sabton o hunahunaon murag lisod sila makabot o lisod sila buhaton apan ato silang paningkamutan kutob sa atong mahimo. Ug dili nato kano sa limtan nga ang gahom sa Ginoo gatapnay kanato ug gatabang permi sa pagpahinumdom ug sa pagkinabuhi nga makasunod kita uyon sa kun unsa ang iyang gusto. Busa-basaw nato pagbalik ang 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 11 hangtod sa 12. Apan kay ikaw iya man sa Dios, ngatod pa ni Pablo ngadto kang Timoteo ug ngadto man usab sa matag usa nga iglesia o trabahante gapangalagad ngadto kaniya. Ikaw iya man sa Dios likay kining tanan. Paningkamuti nga mahimo kang matarong at tubangan sa daghan, moy ingon ni Pablo ngadto kang Timoteo. Paningkamuti nga mahimo kang Diosnon, may pagtuo nga permi gauyon ug labaw sa tanan nga kinabuhi nga adunay dakong pagtuo ngadto sa Dios. May paghigugma ug mainantuson dili lang kay diya sa kahayahay kundi bisan man usab sa kalisod may pag-antos kay ikaw tawo man sa Dios ug labaw sa tanan ug maaghop nga gapakita sa daghan nga mga tumutuo dili mga tumutuo nga ang tanan nimong kahimtang gauyon lang ka tungod kay maaghop ka. Ug diya sa bersikulo 12 paningkamuti kutob sa imong mahimo. Matud pa ni Pablo ngadto kang Timoteo nga makadaog ka sa lumba sa pagtuo ug hupti ang kinabuhing walay katapusan kay gitawag ka man sa Dios alang sa maong kinabuhi sa dihang gisugid mo ang imong pagtuo at tubangan sa daghang mga saksi. Mulugar gusto ipaabot ni Pablo dili lang kay Timoteo kung atong sabton bisan man sa kada usab kanato nga maningkamot kita kutob sa atong mahimo nga makadaog kita sa lumba nga gipaapilan kanato ni Ginoong Hesus ug diha kita sa lumba nga gahawid sa atong pagtuo ug sa kinabuhing walay katapusan. Mga igsuon, kung atong hunahunaon og sabton pag-ayo kining gihisgutan ni Pablo para kang Timoteo, taas o habog kining mga kalidad nga atong gaapason. Ug basin dili nato sila makuha tanan sa hingpit, kay lagi taas o lisod para sa pagkinabuhi nga uyon niini nga mga kalidada. Apan igol nato o itumong nga maato sila. Ug paningkamutan nato sila aron pirmi kita mutubo diya kang Kristo ug makanunayon kita may sama kaniya. Moy atong tumong ug moy atong tuyo nga sa pagkinabuhi nato niini nga kalibutan nga wala kita makabalo kung kanusa tapuson sa Dios magkinabuhi kita subay niini nga gusto niya. Adlaw-adlaw kita magpili sa pagbuhat sa makapahimaya kang Hesus. Ug adlaw-adlaw kita magsanta sa sala aron walay sala nga makasulod sa atong mga kinabuhi. Ug maglumba kita nga gahupot pag-ayo sa kinabuhing walay katapusan ug ipaambit nato kini nga kaluwasan ngadto sa tanan natong maabot nga wala pa maluwas. Mga igsuon, adlaw-adlaw kini nga paglumba. Adlaw-adlaw kini nga paglumba hangtod sa pagbalik ni Hesus ug dili kini matapos hangtod nga kuhaon kita niya. Magdalagan kita ni ining espirituhanon niya paglumba at tubangan sa Dios nga Amahan ug atubangan usab sa atong Ginoo nga Hesukristo, ang Dios nga tawo. Gapanalipdan man kita niya ug atabangan sa tanang panahon. Mooy gabuhaton niya sa matag usa kanato. Busa man dili kita magduha-duha ug dili kita puno sa kalibog, kabalaka, kung unsaon nato paglahutay niini hinuon, muuyon ra kita sa pagdalagan niini nga espirituhanon tungod kay naa si Ginoong Hesukristo permi man gatabang kanato. Kining sunod nga mga bersikulo
nga atong gaisgutan karon, mga pahayag sa Ginoo kanato may tungod sa iyang kaugalingong kahimtang. Usa kini ka doxology sa Biblia o sa ato pa, usa ka pagdayeg sa Ginoo o gapanudlo kini sa pagkadalaygon sa iyang kahimtang. O kumubasa kita sa iyang pulong adunay 12 ka doxology nga atong makita o gahisgot sa tanan nga pagdayeg ngadto sa Ginoo. Ug kini mo'y atong basahon sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 13 hangtod sa 16. Matod pa dinhi, magdalagan kita sa atubangan sa Dios nga naghatag og kinabuhi sa tanang butang ug ni Kristo Hesus nga sa iyang pagpamatuod sa atubangan ni Poncio Pilato naghimo sa maayong pagsugid. Sa ato pa, i-explicar pag-ayo ni Pablo dinhi kang Timoteo nga atubangan sa Dios nga mo'y naghatag sa kinabuhi ug sa tanang butang bisan man si Hesukristo nga sa iyang pagpamatuod sa atubangan ni Pilato wala niya ililong ang iyang pagkahari hinuon gisugid niya pag-ayo ug diha sa 14 ako magpahimangno kanimo sa pagbantay sa sugo nga dili mabulingan ug mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug unya sa gitakda nga panahon, kini ipadayagra sa dalaygon ug bugto nga makagagahom, ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo, nga mao lamang ang bugto nga walay kamatayon ug nagpuyo sa kahayag, nga dili maduol, nga walay tawo nga nakakita o makakita. Kaniya ang dungog ug dayon niya paggahom. Amen. Tinuod ug mao kini ang pagdayeg ni Pablo. Maisuon balikon nato kini paghunahuna kini nga mga bersikulo para nga sabot kita pag-ayo ug makatuhop sa atong mga kasing-kasing ug hunahuna. Mga igsuon magdalagan kita atubangan sa Dios ug ni Kristo Hesus nga dili mabulingan ug mahigawas sa mga pagsaway. Paningkamuti ged kining sugo ni Pablo kang Timoteo ug sugo usab kanatong tanan nga mga magtutuo kang Hesus. Magdalagan kita nga walay mga limit. Dili nato limitan ang atong pagtubo ug dili nato limitan ang atong pag-alagad kung unsang pitsaha, bulana, tuiga diha ra kita taman nga magpagamit sa Ginoo. Hinuon atong handumon ug hunahunaon pag-ayo nga hangtod kung kanusa si Hesus mutungha aron sa pagkuha kanato diha kita taman. O kung dili man sa panahon nga mamatay kita basin diha taman apan mintras buhi pa ta dili kita maglimit sa pagpagamit sa atong kinabuhi. Magdalagan kita hangtod sa pagtungha sa atong Ginoo nga Hesukristo dinhi sa kalibutan. Ug abi ninyo mga igsuon daghan karon ang mga magtutuo nga gatuo ug gapaabot sa duol na nga bayaw ug basin gani mahitabo karon sa atong mga panahon. Murag mao kita nga mga kaliwatan ang makasaksi pinaagi sa atong kaugalingong mga mata sa pagbalik ni Hesus dinhi sa kalibutan. Ug basin kita ang kaliwat nga iyang sakmiton ibayaw nga buhi pa. Busaan damo nato ang atong kaugalingon ug pirmi kita magridi. Kay daghan ang mga gatuon sa pulong sa Ginoo ug hunahuna pag-ayo nga posible si Hesus hapit na ug basin gani sa bisan unsang orasa moabot ang bayaw. Ang pagtungha ni Hesus matuman diha sa gitakda nga panahon. Kung unsa ang daan nila plano nga sa iyang pagbalik, muabot gyud kadto nga orasa. Kita wala kita masayod, pero sila sa wala pa kabuhat ang kalibutan nakabalo siyang daan kung unsang tuiga. Takna akuhaon kita niya. Diya sa daang giplastar ug gi-schedule sa Ginoo, may tabo gyud ang iyang pagbalik ug pagtungha para sa pagkuha kanato. Mahitabo ang bayaw, sumala sa iyang kabubuton.
Ang Dios mauman ang dalaygon, walay lain. Maoy nagbuhat sa kalibutan ug sa kalangitan. Maoy nagbuhat kanato ug dili matugkad ang iyang himaya. Walay katapusan. Ang Dios maoy dalaygon ug walay lain. Usara ang matuod nga Dios ug maura gayud ang dalaygon ug dili kadtong mga igo ra gipangbuhat. Yatagan og kinabuhi, kung dili ang insakto nga dalaygon maura ang insakto nga Dios nga puno sa kahibalo ug puno sa himaya. Ug ang Dios mao ang bugto nga makagagahom. Ang tanan nga makita ug ang tanan nga dili makita iya manggagamhan ug gabutan. Ang mga bituon nga ipasigan niya matagabii ug gihatagan gani niyag mga ngalan. Iya manggabutan. Ang mga balod sa dagat nga usahay mo kusog. Siya mo'y gabuot niini ang hangin, ang kilat. Gabutan man silang tanan sa makagagahom kay ang Dios mauman ang bugtong makagagahom. Ang mga kanasuran apil ang mga presidente ug mga hari gabutan usab niya. Ang gamhanan nga mga espiritu ug mga anghel gabutan niya silang tanan, mga igsuon kay ang Dios mo'y bugtong nga makagagahom. Iya ang tanang gahom ug ang tanan nga naa sa sulod ug gawas sa kalibutan, siya man ang nagmugna niini. Ug ang Dios dugang pa, mao ang hari sa mga hari. Mao ang labaw nga hari gikan sa tanang mga hari sukad-sukad. Ug gikan sa tanang gamhanan sa kalibutan, mao si Hesus, ang Dios, ang labaw, mao man ang hari sa mga hari ug walay makalabaw kaniya. Walay makatupong kaniya, kay hari siya sa mga hari, pinakataas siya sa tanan, ug ang tanan wala makakumingking kaniya. Gani pagbalik ni Hesus sa kalibutan sa unahan, makita nga diha sa iyang bisti ug diha sa iyang paa, siya may ngalan nga napatik, hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo. Ug ato kini nasayran sa pagtuon nato sa gipadayag, ug mauman kini ang iyang mga ngalan. Makita gid nato kini sa unahan kay siya man ang hari sa mga hari ug Ginoo sa mga ginoo. Ug ang Dios mao ang Ginoo sa mga ginoo. Maura ang Dios ang Ginoo nga kinahanglanon sa tanang mga tawo sa kalibutan walay lain. Mauray Ginoo nga makatabang kanatong tanan ug mauray Ginoo nga makasangkap kanato sa tanan natong kinahanglanon. Ilabi na ang kaluwasan ug ang kinabuhing dayon nga iya nang gihatag kanato ug iya pang gaitunol ngadto sa kalibutan. Ug ang Dios mao ang bugto nga walay kamatayon. Bugto nga walay kamatayon ug gapuyo man ang Dios diha sa kahayag nga dili maduol ni bisan kinsa. Mga igsuon, mamatay lagi ang tanan. Ang tanan nga naa sa kalibutan lakip kita apan gibuhi kita niya. Iya kitang gihatagan sa kinabuhing dayon. Gihimo kita niya nga mga umalambitay sa Dios no niyang kinaiya. Busa makapadayon kita hangtod sa hangtod. Ug ang Dios nagpuyo diya sa kahayag nga dili maduol. Ug nga walay tawo nga nakakita o makakita. Kay ditso man matunaw ang tawo nga makakita sa Dios. Sama sa atong mabasa sa Exodo Kapitulo 33, versikulo 20, nga siya miingon, apan dili ikaw makakita sa akong naong, kay ang tao dili mahimong makakita kanako ug mabuhi sa panahon nga nakisulti si Moises ngadto sa Dios. Pero mga igsuon, naay mga panahon nga atong mabasa diha sa pulong sa Ginoo nga nagpakita ang Dios ngadto sa mga tao apan basin wala nila makita ang tibuok niyang pagkadiyos. Ang ingingking ra sa iyang kaugalingon ang iyang gipakita kanila. Makasiguro kita kay sama sa atong gisgutan ganina nga wala gyud makakita nga magpabiling buhi.
dili makaantos ug dili makakaya sa kahayag nga gikan mismo sa iyang pagdanag. Nagpakita ang Dios kanilang Adan, ng atong mahinumduman sa tanaman sa Eden sa diyang naglakaw-lakaw siya ug nakig-istorya uban kanila. Nagpakita ang Dios kang Abraham. Mabasa nato kini sa footnote nga verse ang uban niini nga mga kahimtang kay nagpakita man ang Dios ngadto sa mga tao pero usahay makaingunta nganong nagpabilin sila nga buhi kay lagi siguro wala nila makita ang insakto gyud nga kahimtang sa Dios. Nagpakita ang Dios kang Jacob ug naa gani panahon nga nakigdumog si Jacob sa Dios sulod sa tibuok gabii. Nagpakita ang Dios kang Moises nga kung atong makita ug mahinumduman nagpabilin siya nga buhi angtod sa panahon nga gikuha siya sa Dios. Mga igsuon, gikan niini nga mga atong gihisgutan karon makaingunta nga usahay murag sumpaki ang pulong sa Ginoo nga walay makakita sa Dios nga magpabiling buhi pero naay mga tawo nga nakakita kaniya nga buhi pa sila apan siguro nga wala nila makita ang kinatibuk-an nga pagkasiya sa Dios. Ang pure o hingpit niyang pagkasiya kay kun makita o galing sa tao ang tibuok niyang pagka-Dios diretso mamatay ang tao. Ang kahimtang sa Dios nga gapuyo diya sa kahayag nga dili maduol bisan kanusa dili makita sa bisan kinsa. Kung atong sabton pag-ayo kini nga mga gihisgutan diya sa pulong sa Ginoo gakatugkad ba nimo? Kini nga mga butanga siguro makaingon ka dili gyud nato kini matugkad. Ug tinuod dili gid nato kini matugkad. Hinuon nakakita man ang mga tao sa Dios sa dihang nagpakatao diha sa lawas kay si Kristo Jesus mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Ug nahibalo kita sa Biblia nga sa unahan makita nato ang Dios sa dihang makita nato si Jesus dito sa langit kay makita man nato si Jesus sa iya gayong pagkasiya. Sa iya gayong pagkasiya makita nato sa tin-aw ug klaro ang kinaiya ug kahimtang ni Jesus. Mga igsoon nagpadayon si Pablo sa pagdaig ngadto sa Dios, iya sa Dios ang dungog ug iya ang dayon niya paggahom. Ug igo ra kita makasinggit uban sa mapainubsanon niya kasing-kasing nga amen, amen ug amen. Kay kining tanan kamatuoran ug angay nga dawaton tinuod nga ang Dios iya ang dungog ug gapadayon niya paggahom. Busa mga igsuon magdalagan kita nga galakag sa pagkamatarong at tubangan sa atong Dios nga dili kaayo nato gakatugkad. Dako kaayo ang atong Dios, dako gyud kaayo kaysa atong matugkad ug dako kaayo ang iyang tabang kanato. Kung imong hunahunaon sa matag adlaw, magakinabuhi ka niining kalibutan, bisan ako, permi man ang pagtabang niya, kanako ug siguro bisan usab kaninyo. Mga igsuon, tilawin ninyo og susiha ang pagkatamis gayud sa pagsunod sa Dios. Hunahunaa pag-ayo kung sa matag adlaw yun sa kaniya pag-atiman o gusto niya nga masinati nimo ang pagrelasyon niya to kaniya. Atong manon ang atong pagtuon sa 1 Timoteo. Karon nga taknaa pinaagi sa pagbasa sa katapusang 2 ka bersikulo niini. O kini nga mga bersikulo mga finishing remarks ni Pablo kang Timoteo ug kanato usab nga makaingunta nga dako gyud kaayo nga panalangin ang atong nahibaluan niini nga series nga libro sa 1 Timoteo. Atong basahon ang 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 20 hangtod sa 21. O Timoteo, o kung imong sabton pag-ayo, kinsa ka man nga trabahante sa Ginoo,
dawata o hunahunaa sabta kini nga sulat nga pakasulat para sa imo o bisan pa man sa matag iglesia nga nagkadindi dinhi sa kalibutan sama sa iglesia sa Tumpagon, Kauyunan, Lapok, San Miguel ug bisan asa pa dinhi kini nga sulat sabta og hunahunaa nga para kanimo kini o Timoteo matnguni ang mga butang nga gisalig diha kanimo. Kamo nga iglesia, matnguni ang mga butang nga gisalig diha kanimo. Likay ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun. Ug ang mga pagsumpaki ay nga gitawag og kahibalo. Mo'y gusto karon ni Pablo ngadto kang Timoteo. Kay kini dili man makatabang sa imong pag-uswa Ginuon, makadaot kini nga sagad maoy gabuhaton sa daghan nga mga tawo nga gakupot sila sa kahibalo pero ang tinuod gapanagsumpaki ira o gatugkad ra sa mga kahibalo nga iya niini nga kalibutan. Busa kini Timoteo likay kining tanan, kining sulti-sulti nga dili Dios nun, apan dili tinuod nga kahibalo. Kay sa ilang pagpamatuod niini adunay mga tawo nga nahisalaag sa ilang pagtuo tungod ra sa pagkupot. Naghuna-huna sila nga mauni ang insakto nga kahibalo pero dili diay. Kaya ang insakto nga kahibalo maulang ang pagsunod ug pag-uyon sa kun unsa ang mabasa nato diya sa pulong sa Ginoo. Ug ang katapusan nga gipanalangin ni Pablo ngadto kang Timoteo, ang grasya mag-uban kanimo. Matnguna nato ang tanang gisalig kanato sa Dios mga igsuon, ang iyang pulong, ang iyang mga sugo ug ang katungdanan sa pagpahayag sa kaluwasan ngadto sa atong mga isig katawo. Dili nato kini undangan, hinuon magpadayon kita ug atong ampingan ang atong kaluwasan ug atong ipadan-ag ang atong kaluwasan pinaagi sa atong pagkinabuhi kay mas aktibo ang atong pagwali kung makita nila sa atong kinabuhi. Likaya nato ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun o haw-ang ra walay pulos ug ipalabay nato sa atong mga hunahuna ug dili nato hipusan kay dili kini maoy maayo nga bahin nga hinuon para sa uban na isalaag sila sa insakto nga kahibalo. Di kaya nato ang mga pagsumpakiay o ang uban pakigdebatihay, usahay naay mutungha nga kaalam ni ining kalibutan ug naay muabot nga gadalan niini nga iya ra sa kalibutan nga dili iya sa Dios o gusto sila makigsumpaki kanato. Apan likayan gid nato ang pataka ra nga mga istorya nga walay bili. Gani naay mga magtutuo nga nakatipas gikan sa Dios tungod kay ilang gidawat ang kaalam sa kalibutan nga dili tinuod o sa ato pa piki ira. Ug ang katapusan gipanalanginan ni Pablo si Timoteo sa grasya. Ug ang grasya mga igsuon kinahanglanon man kay nato. Grasya nga atong kinahanglanon karon sa atong lumba nga atong gadag-an karon paingon sa panahon nga dad-un na kita ni Hesus sa langit. Kung dili kita niya hatagan og grasya, dili gyud kita makasugakod sa matag adlaw nga atong pagkinabuhi uban sa Dios. Pangayo og grasya gikan sa Dios nga makalakaw ka kanunay uban kaniya kay maoy kinahanglanon sa matag usa. Kitang tanan nga mga pangulo, trabahante sa Ginoo, kinahanglanon gyud nato ang grasya uban sa pagkamapaubsanon aron makapangulo kita ug maayo sa mga anak sa Dios diha sa matag iglesia. Kinahanglanon nato ang grasya aron atong makapabarug ang mga kabubuton sa Dios diha sa atong mga iglesia nga mao ang panimalay sa buhing Dios. Ug kining tanan nga atong natun-an sa 1 Timoteo, dili nato kalimtan ug dili nato isalikway hinuon barugan nato ug maoy atong buhaton sa tanan nga mga iglesia kay kini ang 1 Timoteo mao ang handbook
ng manual sa kung unsa ang gusto sa Dios nga mo'y buhaton sa tanan nga tumutuo nga nagsunod kaniya. Salamat mga igsuon ug unta na panalanginan ang matag usa. Ug hangtod sa sunod nga higayon, maayong adlaw.